Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ayan ni tatang nanang. Aday silid. Agid idra. Nasakit ka no tisikat na. Kastaya. Adan sangpet ko kanan na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manan kinimunding di makan ngawit na. Bay aklatan. Jak panunutin ang tapnawan ti pagsakitan tinakam ko. Ay napsuga ka. Kasta ha, mangan kayo iti ado. Tapno napigsa kayo latang. Ket agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang gimday bagbantay lutuan da kiti paborito ka taraon. Italaang manan, anak kalagip ka, anak kaw. Una, tapat-pat ganda ka nga rod tatang. Uray ti asawa. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Apoy adi mo yung kuyog ngay. Adar aramiden na tatang. Kaya, ninanagayaw. Hindi kami tekanin na. Ha? Nabsog ka numit. Ay na, tatang. Aguyak dya po kayo. Ipacheck up ko kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sos. Di yung baybayan tuyak na. Masapo lang may padoktor dagos. Awan mo't nga rod kwartang aramatan mi tatang. Alam di walit ko di tadruwer ti lamisaan. Taikang kahit ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, agyaman ak tatang. Thank you Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ko ni tatang Bantayan nyo ti taraon na. Di unay pagsitsidan iti karne. Nateng, ken prutas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga tararamidak, Marshal. Ibagayaw, no diyo kabaalan at aripat tuwag. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw no ka. Anay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y matyamayaw. Una, taday dinanang mi. Taday dinanang mi. Pat-pat gen na unay ti amami. Hangam daksang gasat. Tanatay mo't ngamin adagos. Marshal. Nagdigusan ni tatang? Saan pa'y? Madama pa'y lati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusak, sakbaya pumanawa. Ayan ni tatang, nanang. Agdigdigos. Padpadigosan ni ading mo Marshal. Anya, apay nga damanan da dya Marshal ito'y. Ha? Agpakalaing manan ang mga asikaso ko ni tatang. Paiman. Ay sos. Ay, agapadaman nga tan. Ay na, delikado. Apay akundi asikaso ka kini tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong Milo. Amata nga ron di asikaswag. Ay, di kay man nagsinumbata na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marshal. Adda ka sa pulam ka ni tatang ko nama. Iso akundi asikaso ka manay. Tanangin man ti panagsasaom. Kunam mula sino ka nakatanukan nga agsasaom, manong. Saan aga po, tayo inauna kang siya, kat pagsasawan naklatan. Kitpudnumat nga rin. Agin sisingpit ka kini tatang. Tadda kayat mo kan ko na. No, ramid mo. Di mo ipulagid kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpatsik up ti anak na Milo. Makitam. Awan man nga ro din Inibos mo manan tay pensyon ni tatang. Saan? Adapay na batay. Nan, ikandak man nga ro. Pangusara Milaw. Awan bagas may.
Awan ka ng dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tedak iti gatang mo iti bagas. Agyaman nagtatang ha. Ala, umay kayo. Taintay agpainit iti jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus daman ng tipensyon mo. Dapat na bate. Masya anak mo ngamin ka dagi dyan anak ko. Awan trabaho na. Bulak-bulda mo ngamin idagis eskwela da. Iso asanda nakaturpos iti panagadal da. Adumot di tati mabalinda pagtrabahuan nga uray sanda ang nakaadal. Mabalinda matag construction no talaga kayat datag trabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tag pinpensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da matadagos tito'y balay. ay ala, pasensya am latay da. Aw-awa atin talatan ta kasi damay. Basta mangibati ka iti para iti agas mo. Kan vitaminam. Wen, anda, di ka matanagan, Roseng. No, awan arami damita maray, mapan kay balay da tatang. Oh, apay, anyat ko ak ijay. Yung kaasikaswen. Ilutwam iti ka rin na. Itimplam iti gatas kanda dumapay. Apay, saanan ang kabaulan ni nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakkel mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taamami na ijay. Yung ni nanang. Siyuman na kamlaan. Wan ang nagkasardamat. Asawa Basta na si katimapan ijay ta sikaswom ni tatang. Tanay, dandani man ti pensyon na. Amangan no unaan da tatikabsat ko. Kung ti asawa na. Marshal, Alan, agrobot kan, tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagkaw ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apaw. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbaga na. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbaga na, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di ta isurunak manen nga ag cellphone, apok. Agdengag tamanen iti drama ijay YouTube. Tamangan no andamanen baro nga upload ni Manang Bianang. Naadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod, day tamit lati libangan men kan ni Lolo, apok. Nanang, apay day ta silpo na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, agdengdengag ni tatang yu iti drama, milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, idapag man la dito yan. Nay! Ay, apay nga inidep mo nga, Milaw. Napig sa ti radiation di cellphone. Makapasakit ti kasta. Diyak unay mangag no adayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Wala, ingkay ijayay. Tapadigusak ni tatang. Agdigos akaon. Pinadigos ni Maray. Ha? No kasta, imay day jay nga ipagaw? Uwan. Dapay di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabalay. Magpakalaing na kita nga o may kundiloto dito. Ay, pagawitin nyo. Pay ay sana tao may ngaron maumilew di ipagmaw. Saan na mabalay? Tadiyo lamo ti pampanunutin na kita tataw. At dala kaya da kita. Iso akong di tulong da kada kayo. Nan, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Tanibakit ko, ti umay agluto dito. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kukwa. Ay, di ka nagsao. Basta pumanaw kan. Ta ituloy ko ti agluto. Walan, darasem! Wan, bayaw. Tagito iti ipakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling agbisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyag na.
No, nabannog kayo ang mga asikasaw kani tatang. Ibagayo lang ah. Pasublatin na kayo. Itulod kayo, ni balay ti anak yaw, nanang. At damot tay anak yaw, itiim mo ng asawa yaw. Sana ya. Mabalin nyo ti mapanagnay di jay. Ha? O anya, kayat yun ti agawit di jay. Okay lang ka da kami. Da kami, ti mga sikasaw kani tatang. Taamami kat nga raw. Kabailak pa'y mo't nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, apay nga itaguyak kayo tatang. Ay, sumron sa manti ang kitkon. Nanang! Nanang! Apay Marshal! Anyat yung pakpakan nyo ka ni tatang aya. Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ha? Anyat impakan niya ako na. Nagpagatang amin iti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ama iparit kan kuha na tikasta. Nga pinakan mo tikasta. Ay, Di mo ungtan ni nanang matabasol ko. Pinilit ko nga main. Di na ko may gatangan nga ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Ure ka sa no ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare. Di yo igatangan. Nawatan nyo, nanang? ay, wan Marshal. Anya, matikasta. No agsakit ni tatang kat ma-ospital. Gastos manan na. Ay, mala, saanan ang maulit. Rumpeng lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No di yo mataripato ang naimbag ti amamay. Nasaysaya atla pumanaw kayo. Aniya? Agawid kayo ni ti balay ti anak yo. Tandamot anak yo. Di da kami ti mga sikaso iti amamay. Ay, di nakpampanawan, Roseng. Kapsutak, no panawan na. Di ka matanakan. Aginggat ka ba alak, di kanto panawan. Taipat patag kaunay nga asawa. Oray na uyang dagiti anak ko ka. Mundeng. Ipagpagapukan ka. Iso apal palabsaklatan dagiti mangmangag ko kadakwada. Madetirik na ka. Kasla kayat ko ti maturog. Ala ka titurog mulatan, Mundeng. Maturog ka laang. Tawam mo't aramidam. Aginana ka. Apay atunggal umayak dito'y balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat kukuan na. Nay, andan sa amin pa kanyo kun na. Iso at turog na kanayon. Una, sinabidungan niyaw. Ha? Ayunay kamatan. Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanyakaon. Saan kumamadagasta? Ay, sangitan nyo ay. Napaisuan kayaw? Ay, pantayo lang ni hospital tamayaw. Ay, gastos manan. Ada pangusarak iti pensyon ni tatang. Anya na jay. Nagtaon iti silid ni tatang ti kanabtuog. Hindi kitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Mundeng! Dakamin taon, dagnard ditoy. Lalayngan nyo ngayon manumilaw. Nakamit yagnan ditoy. Imbaga ni tatang dayta. Ayag tala ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iso asyak, timang tawid ditoy. Naala yun dagiti tawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo amatayak, sayon to almanan. Ay, basta. Kukwak na ito yung balay. Pumanaw kayon, Lola? Wen, agawid ako ni Jay balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ila ko kon, saan nga amo ni tatang mo? Iso nga agaw aam, tulungan nak nga aging pakit ha pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nanang? Mangtad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon day di tatang. Ay, Ti ko nayo, may tarayanda kami. Inla ko yung lang arudon ti balay. Yimot yo pa iti pensyon day di tatang. ay, sumrak kayo adwa diti balay, ta diti unag ti pagsaritaan tayo. Ay, saanin. Dito yan, nanang. Ala,
Mangted kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yon ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang ti maalala ka pensyon. Saan na nakas iti sigod adakal? Uray pay, mangted kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak ta asawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatangyaw. Ha? Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngamday talag namnamay ti amoyo nga ramidan. Day talag daw dawat ti amoyaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ha? Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo nga idarom iti kastangar aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.